Maayong buntag mga hikalang igsuon. Hinaot unta nga maayo ang pagmata nimo karon. Sugda nato ang atong adlaw nga puno sa makadasig nga mga pulong. Kini ang programang magahatag og kusog, kadasig ug kasadya sa atong buntag. Ania na karon ang Kasikas sa Kabuntagon. Kasikas sa Kabuntagon. Kauban ninyo ang tingog nga inyong kasaligan, si Sir Bernard Pantaleon, nga magahatod kaninyo og mga tips ug mga kasayuran may tungod sa pag-uma, livestocking ug mga impormasyon sa maayong kahimsong ug kalawasan. Kasikas sa Kabuntagon. Kauban si Sir Bernard Pantaleon. Dalit ka nato sa SED Marketing. Ug karon ato nang sugdan ang Kasikas sa Kabuntagon. May nga buntaga na po da mga kapanyawan. Good morning ka nato nga tanan. May pagbangon ha sa mga nagbangon na karon nga mga orasa. Adlaw karon nga Biyernes. Ano gitawag og weekend, no? Biyernes. Sa mga dunay trabaho, duna po ya klase. Na karon ay katapusang adlaw sa klase o trabaho. Labi na to nga mga na magtrabaho sa gobyerno. Pero sa mga pribado, pagkaugma sa paduman, uban mag half day, no? Mao. Pero bangon niya punta, kaya manikay-sikay na punta. So welcome na po na mga kapanyawan sa ito ang programa nga Kasika sa Kabuntagon. Kaya ito na kanato sa SED Marketing Incorporated. Nga makunit tigamal tigabudapod sa mga produkto sama na lamang sa SED Panyawan Plus with Mangosteen, SED Panyawan with Garlic, SED Kogon Herbal Capsule, SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kojic Soap, o SED Celebrity Beauty Soap. Ini nga mga produkto mga kapanyawan, available na sa mga parmasya, butika, drugstore o mga groceria sa inyuhang mga lugar. Of course, diha sa may New Bataan na Panabo City or New Pandan, dili New Bataan. New Pandan, Panabo City, nasa JCA Wheat and Dry Goods. Diha sa may Kapalong Davao del Norte, nasa Mabuhay Grocery. Dito sa may Nabunturan Davao de Oro, kini sa Mabuhay CLC Grocery. Tamtang sa Visayan Village sa Tagum City, nasa KM Joy Store. Good morning nga mga grocery mga kasama, no? O mga kapanyawan na mapalit diha ang ato ang mga produkto. Sa makausa pa may buntaga kanato nga tanan. Ako gyapon ni si Kapanyawan Bernard Pantaleon. Og siyempre po sa mga nag-birthday na po day karong adlaw. Happy birthday kaninyong tanan. And more birthdays to come. Gikan na muna sa SED Marketing Incorporated. Kagahapon atong gibiyaan tong atong gisgutan kabahin sa kanang kanunay nga mga paghihi sa buntis bitaw. O nahisgutan nato tungod sa mga hinungdan. So karon pod mga angay himuon sa kanunay nga paghihi sa mga mabdos or kanang mga buros or buntis. So ato nang ipadayon paghisgot ay magbiya. Dariya po sa ito ang Kasika sa Kabuntagon standby. Ang Celebrity Kojic Soap with Papaya Extract na pamutud-ang maayo alang sa tanang klase sa panit. Makatabang kini alang sa pagtangtang sa mga problema sa atong nawong sama sa acne, pimples, blackheads, whiteheads, up-up ug uban pa. Kini gumikan kay ang Kojic usa ka makatabang sangkap sa Celebrity Soap. Limpyuhan niya ang imong mga selula sa panit ug tabangan pa ka aron makaangkon kag flawless ug beautiful skin. Celebrity Kojic Soap with Papaya Extract, a quality product of SED Marketing. SED Celebrity Beauty Soap. Pero sir, nga naman, unsa may rason nga ikaw, Sir Arnold, nigamit ka o sa said Celebrity Kojic Soap? Ano man gud ang hinungdan, ma'am? Ang ako ang asawa mo ay na request ana. Okay. Unya akong giinan nga kontento naman gud ko sa imong itsura o sa imong color. Wow. Pero kung gusto ka nga mo gamit ana, ako'y una para dili ka madaot. Oh. Mo na pag-testing nako, okay man kayo ha. Duha na noon eh. Mao ba? SED Celebrity Beauty Soap. SED Celebrity Beauty Soap. Well, baliktag padayon na mga kapanyawan sa mga buros nga naminaw karon. Atong ipadayon ng atong gisgutan kagahapon, no? So kato mga wa makasunod, wa ka paminaw kagahapon, may tungod anang kanunay nga paghihi sa buntis. Sa kato mga wa pa mga anak,
Mga buros karon nakasinati ba mo nini? Anong kanunay mangihi? Kami por 10% mga lalaki di gid mi makasinati nining pagburos. Lalaki man ni. Wa man may matres. Bitaw. So mga angay himuon sa kanunay nga paghihi sa buntis. Number 1, kay dako nga discomfort ang ihatod sa kanang gitawag og frequent urination og urinary incontinence sa buntis. Nadaghan pa nga motumaw nga mga sinyalis. Usahay manggod nga bisan sa pagkakatawa o bimbaka pag-ubo, kalit ka nga makaihi dayon. Diba mga buntis, naka-experience mo na? Tambag sa mga eksperto, tulayan ang pipila ka mga pamagi nga makahatag og ginhawa sa atawa o sa inyohang kondisyon sa mga buntis ni. Number 1, mga buntis, pregnancy exercise. Adunay mga research nga nag-ingon, mas ubos ang tsansa nga makasinati og urinary incontinence or incontinence ang mga buntis nga regular nga naga-exercise o regular ang pag-exercise. Mas kontrolado nila ang ilang pantog bisan og hapit na mogawas ang bata og hangtod 6 ka bulan pagkahuman og panganak. Ikaduha, Kegel exercise. Makatabang ang Kegel exercise aron na mukusog ang pelvic floor o makontrol ang pantog. Mahimo kini tamtang nagpindog, naglingkod or naghigda. Isipon nga ginapuga ang pelvic floor sama sa pagpugong sa pag-ihi. Ikatulo, bantayan ang timbang. Tulayan nga dili dunganan ang timbang o dugangan ang timbang tungod makadugang usab kini sa pressure nga nagatulak sa pantog. Ikaupat, daghanon ang pag-inom og tubig. Makatabang ang tubig aron hydrated o paglikay sa constipation. Mosamot ang kondisyon kung naglisod ka usab sa pagpagawas sa imong hugaw. Number 5, tudluan ang pantog. Inay nga pugnan ang pag-ihi, anaron ang kaugalingon sa gitakda nga panahon sa imong pag-ihi. Mamahimo ka nga magsugod sa matag pipila ka minuto og patasan kini kung nakita nimo kung paunsa ka dugay nimo kontrolon ang imong pantog. Kaunom, mogamit og leakage pad. Kung walay duol nga banyo or CR sa lugar nga imong giadtuan o dili mo nagyod mapugnan ang pag-ihi, nakatabang ang bladder leakage pad. Lahi kini sa adult diaper. Kasagaran mobalik ang normal nga pag-ihi pagpanganak, pero posibleng mausab ang imong pamati tungod sa vaginal delivery. Mas mayong ikonsulta sa doktor ang mahitungod niini. Ilabi na kung wala na mawala ang kondisyon sa kanunay nga pag-ihi sa buntis. Bisan adunay laing hinungdan og mas seryosong balatian. So mao na mga kapanyawan ang kabahin sa kanunay nga pangihi niya ng mga buntis. Okay, I hope nga nakahatag kakasayuran no? O edukasyon ngadto sa mga mabdos or sa mga kanang gitawag moabot ay pag mabdos pa. Labi na ito mga first timer nga magmabdos kasi matingala mo nganong kanunay mangihi ang mga buntis. While sa pikas bahin na po da mga kapanyawan diri na po da sa mga babae gihapon bro nakapokus ko sa mga babae karon kabahin ni sa kanang kani tinuod man gini dili man ginato ni kalimod no. Unya dili na po nato taga-ag Malaysia ha. Binas mga kababainhan. O mga lalaki minaron. Higop lang sa mo nagkape. Nindot man po ni para doon na puti kasayuran ng mga lalaki no. Kabahay niya nam gitawag bitaw mga kapanyawan og baho nga discharge sa babae. Nganong manimaho ang ilahang kinatao. Anong baho ang kinatao sa babae? Tunay tambag nini ang mga eksperto. Usa na diri si Dr. Liza Ong. Kaun sa kini nga mga tambag mga kapanyawan, mga kababaynhan nga naminaw karon, nabasing na kasi natin mo nini baho ang puwerta
So ato nang isgutan ato magbalik. Dili gyapon sa ato ang kasika sa kabuntagon. Standby lang pod. Ang sobra nga pagpabaya sa atong kahimsog mamahimong mosampot sa mas delikado nga sitwasyon. Mao ka ng adunay Sedcogon. Sedcogon, adunay cogon plant, banaba og makabuhay herb na pamatudan sa daghang pagtulunan nga ang cogon plant nagatanyag og daghang benepisyo. Apil pa ang banaba og panyawan kun makabuhay. Hinuusa nga mga natural nga mga sangkap nga maayo sa panglawas ug dugang pagpaligon sa depensa. Sedcogon Herbal Capsule. Sa cogon, lawas mas cogon. Nabigat ginhawang walang kapantay. Sedlinimen, Sa sakit ng katawan niya nagsagot agad. Sedlinimen, Pahit-pahit lamang ginhawa'y tiyak. Mula ulo hanggang paa, muscle pain ay mawawala. Sedlinimen, Kasama mo araw-araw. Pahid na. Sed Liniment Oil, mabibili sa mga suking butika, Shopee at Lazada. Well, baliktag padayon sa naghinapos nga pipila ka mga minuto sa mga kampanyawan. Atong ipadayon to gisgot tong kabahin sa baho nga puwerta sa babae. Ang pangutana dautan ba kini kung baho o puwerta ang babae? Niya karon ang pagpasabot mga kapanyawan ni Dr. Lisa Ong. Ang puwerta sa babae kinahanglan gyud dapat walay baho. Tungod adunay balance sa bakterya nga nagahinlo sa lawas. Ang baho sa puwerta tungod kini sa impeksyon o imbalance sa bakterya. Mao nay importanteng maseran nganong baho o magbaho ang puwerta sa babae. Number 1, maligo o gahugasan ang puwerta duha ka beses sa matag adlaw aron dili modaghan ang bakterya diha sa panit. Ang baho sa puwerta tungod kini sa impeksyon o imbalance sa bakterya. Mag-ilis og cotton panties duha ka beses sa maghapon. Ikaduha, mugamit og kanang mild soap. Likayan ang mga mahumot kayo nga sabon tungod kay daghang chemical nini ang makapikto sa balance sa bakterya sa lawas. Mas mayong gamiton ang tubig nga maligamgam. Kanang tama-tama lang kainit nga dili pod sobra kainit. So mas nindot na mo na inyong ihugas sa inyong puwerta kanang maligamgam nga tubig, no? Kung mogamit mo og sabon katong dili kayo humot. I don't know kung sa nga brand sa sabon. Kanang dili kayo humot. Kamo na lang mangita na. I don't know atong celebrity beauty shop pwede ba ni gamiton? Pero borgo man advice. Pero panit man gihapon. Di ba? I don't know. Konsulta lang og doktor. Okay. Importante pong masaran kini ikatulo. Pero medyo nakabsan tag oras sa mga kampanyawan, no? Ato ninyo padayon og mapuhon. Doon na pa'y walon kabok, no? Mga inungdan. So nakabsan matag oras ug mapon ato ni padayon, ha? Sa mga kababayenhan karon nga padayon gyapon nagpaminaw sa tuang kasika sa panlawas kabahin ini nga baho nga puwerta ato ni padayon ug mapagisgot. Alam og biya gyapon. Dinhi sa tuang kasika sa kabuntagon nga giatud kanato sa SED Marketing Incorporated nga may tigapotopod sa mga produkto taman na lamang sa SED Celebrity Beauty Soap, SED Celebrity Kojic Soap, SED Panyawan Coffee Mix o SED Liniment Oil. Yung masabang SED Cogon Herbal Capsule, SED Panyawan with Garlic o ang ato ang SED Panyawan Plus with Mangustin. Nakininta na mga produkto available lang sa mga parmasya, butika, drugstore o mga groceria sa inyong mga lugar. Hang tunugma, salamat kayo. Ako gyapon ni Kapanyawan Bernard Pantalion, maing buntag kanato nga tanan. Inyong nabati ang atong makalingaw apan makakaton nga tulumanon. Hatod kini kanato sa maayong kabubuton sa SED Marketing, ang kasika sa kabuntagon. Uban ni Sir Bernard Pantalion. At ang ilang gyapon kini nga tulumanon sa sunod nga higayon sa samang takna ug samang istasyon. Ang kasika sa kabuntagon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.